Iskayuba, Sine. Oo, di tagi kay matupatuyok ta. Mayo kapten, naanatas di? Oo. Ya. Oh. Ayaw diha. Oh, ano nga naman kadang nam tasood nga rita pa doon. Exit man ini. Oh, Atara kap, ato dito sa may hagdan manakata dito. ah, sige, sige. Iskayuba, Sine. Pangutanan na puno ka. Oh, So maligo mo sa dinhi sa swimming pool sa Kabuhawi. dili tay pa. Di ta maditso na anang kaligo. Ngadto sa taman, mangutana sa ta dito bukat na bay bayranan o pila bay bayad o wa bay bayad. May mga mangligo ta diha nya. Masuko kung taga kantin nga wa ta manangit. Ikaw kap. Pero naala kayo kung pangutanan nimo kung maligo ka. Ah, Hay may hunaon mo basa. una ko basa. Oh, Nga itlog. kanang itlog nimo nga mura ka dako probuyag upod. Aw, di pa mo ana kay pagbuot man na sa labaw mo kagagahon. Ayo, pero kung maligo ka, unsa man nahon magbasa? Mo ganito, ang itlog mo na basa, ikaw kagiron. Ikaw no kaon. Nya karon, butan ako nimo kung maligo man ta. Oh, kung maligo man ta. Ay pugutan ako usa para mo silot na tanga to. Hain man ang hinay mulakaw, iring ba o ang iro? Siyempre ang kabayo. Usbon ko. Bungol mo siguro ito, hana. Dili. Unsa may hinay mulakaw, iring ba o ang iro? Ang kabayo. Bungol siguro kakap, tungo siguro sa sirbatos ito ang barko nga pertin pa kasunga. Oh. Unsa ka ito sa bato? But!